Paraan lang guys. Sugbaan na ang gibutangan og kuan. Kahoy. Kay kalit-kalit nga. Nahutdan og kuan. Kalit-kalit nahutdan mi og gas ja. Ano ba? Kadlawon pa na. Sa ay kutsara sa may paling ko mo. Hello guys, maadong adlaw, maadong buntag. Una pud ni si Ruby Probinsyana. So nangita jud ko pamaagi guys nga matiwas og luto ni Cristel ni ijang giluto nga pizzahat kay nahudtan lagi mi og gas. So naghimo kong paraan dari guys nga maka tiwas ni siya og luto. So namay among tungtungan dari sa gawas og lutuanan. So dari na laman niya magitiwas og luto ni ijang pizzahat kay kinahanglan jud ni siya magluto kada adlaw. So para-paraan lang. Kuan pud siya manguha manimahong aso kay kuan ba guys ug kanang magluto ba ta sa kadyo manimahong aso wa man pud siya manimaho kay kuan man guys ha man siyang gibutangan og kuan kanang yero babaw wa di siya makasedag aso sa babaw ba mana para-paraan lang. So kumbati Cristelan aso ano patingad ni mong naong sa kuan? Ano yun, hana? Hindi ka magbutang. Okay, masunog siya po na. Graduate lang. Graduate lawan ko no. Gaya po sa adlaw. Ay, kuya mag-inani pero noon. Mata na siya kay alas 3 kay maghimog assignment. Alas 4 maligo. 4:30 luto na sila gingani. Isa lang. Bye-bye, inak. Larga na si Prinsesa. Hala, inyong paninda. Bye. Hi, sir, guys. Ako tulog-tulog. Uy, laman ka. Wala. Lagi danti. Bye, danti. Danti. Ah, nasi kauban. Na may kauban siya. Na si kauban man. Tawag to sa ati ko. Parang kuha na guys, parang bisihan na ho guys. Nasa man natong baynak nga puro naman na tarpulin. Guys, pantabon po ng tarpulin sa among bintana umuuwan ba kay gusog hangin. Nang hilak man ka. Hilak man sa kay na may kauban si Nicole, na may kauban si Cristel. Bye-bye, Alete. Bye-bye, te. Hala. Tulas ate, bye-bye na. Nicole lang nilhig. Ang probinsyana nga gardenera. Diyan guys, sa katuhang kuan guys, yung bunga ng atong sili. So thank you Lord, di bunga ng among sili. Nya kaning sili nga ni nga atsal. Ja ang kuan guys kanang taong dako na buyag maka-harvest na tada ni puhon. So naara din na siya sa sako. Oh, nasa sako ra na siya. Ja yung kamatis pud guys, na pud sa mga buwak-buwak na kukuha na pud ni siya, bunga na pud ni siya na sa mga tuy-tuy-tuy-tuy na So thank you Lord na tayo makaani na tan ja. Nagseed day pud dari og kuan guys kanang loy ang dulaw. Ako sana sa giseed kay arong mo kuan siya ba kanang ana lagi siya na. Kaya nga na nang magkuhan ka guys, imo sang ilubong sa duta. Imo sang ilubong, gawas man ang iyahang murag kuhan. Kuhan na siya. Diyan tubo na nahan na sang ipang tugsok sa. Hala na, laging tubo na lagi na. Para na sang ipang tugsok sa duta. Huwag mo kuhan na siya guys. Nanurak na. Sa una kay kanimdum ko mananumigluya mo manang ilubong.
Lubong sa kuan. Tuwagahang kuan guys sa susag panilhig. Mamanay dyan trabaho kada adlaw. Manilhig siya dari. Antod sa likod. Kaya wapa na siya guys. Mahuman sa mga requirements. Puhon. Wala ko yung agapay dari. Kay wala naman na siya. Nagtrabaho na puhon. Maloy Ginoo. Diyan nalipay si Gigin birthday guys. Kay ang gidadaan siya uguan. Mansanitas. Sa gidadaan. Mansanitas. Mukhaan ako na ng mga 4 kabuok, 5 nga na. So nangahugra man gud siya guys. Parang sayang kaadyo ba na. Nangahugra na. So ato ni siyang aningan kay kuan. Kaya kumbati diha kaya ako mato na fokus pikas. A few moments later. Snatay isda nga kuan ko ni kalamuhoy. So lami kadto ni sa sabon. So murag dako na jud kadto ni sang kuan libre na jud ni. Ja nanatay luya, kamatis o sili nga espada. So karon manguha ta og kamunggay. Tag kamunggay pang isagaw sa atong isda. Pero nas kristal guys, di man sa ganahan og may kamunggay uso niya sili ra. So kanirang tulo. Magkuha pod ta og atong butangan po natin og tanglad kay rong humot po daga atong sinabaw nga isda. Karang kong tanglad dari guys. Sang amo tanom daghan kaadyo. So na dito guys nakahilira mga tanglad daghan kaadyo dito ang mga ipang tanom tapid-tapid sa dagat. Yan na guys, kaukaw ko kay dito lay ko spikas kanang nakuy daghang gipang buhat dadto ja. Udto naman alas 10:30 naman manang maluto ko og paniudto. Grabe tuto kang singot guys ka sobrang ka init. Ja guys yung mana naman ikiskisan. So ato ni si huwaon og kuan kanang kaupat kay patman mi. So ato man siyang bahin-bahinon para makaon pud si Kristel. May lami ka nga sabawon guys. Okay, nahiwa na kaupat. Naghaling ko dari kay mapalag may kapalit kay magsildo siguro sa papaidi ron makapalit na siguro may ugas. Ang dari na lamang ko naghaling niya sa hanggar din na kaldero. Kaya garong atong kaldero di maitom. So ato ni sa itungtong ang kaldero na rana para mabukaw na ng atihang sa bawag isda. So para-paraan lang ni guys maka sidaan laman tag panyud to. So daghan man jud tag pamaagi nga kuan guys ma survive laman ta. So nabuhi galito mga sinaunang wa jay kuan way gas. Makatipid po ta gas guys, pwede po ta maghimog ingani lang yan. Kani ang sugbaanan naman is kuan. Among sugbaanan ba niya ang ibutang agkuan, arang itungtong res kahoy. Kaya gamong abuhan datos likod arang kainit kaya hamang gisibog. So dahil na lamang ko sa garden. So makakita pa mo sa mga garden na guys, so hamang nagluto ko. Salang ko dari guys na halos mo pakit anda na kay bako punahan ang ipang tungtong kay nagaba lagi dari ang sabit-sabitan sa na ang ipamutang na po dari mga kuan kay dadto man na butang na skilid. So na dari dibutang na sa kaning singanda na niya og katupod to cardinal kanihang butterfly na po diha sa ang gipatunga na. So abong gipakita guys habang napabukaw ko dari tubig ja kari ang ipanghiliran na po na dari ag mga bagong ang ipang tanom
Diya ka na, hangi butas palanggana ka nang bago man ipantanan mga malbirin, diya ka ni manig ka ng katong mga buwak nga Mr. and Mrs. Muna hangi kabisihan, grabe dyan ang bisiha guys, manang saliat-saliat lang jud ko. Panguanda ni ang mga tanong kay bang napabuka po ko na ito. Butang na ka ng mga butterfly na. So bagong arin sa hang tanom guys kay arong mapurma-purma pud gamay ba dya. Kani pud si Jahan na po nisang gibutangan og kanang bunot para mo kapot po siya og kanina. So napa ko yung mga balhin ng dana kanang mudaghan na. Dya dari lagi pud na ang ipambalhin. Dya mo lagi naghang mga kuan diyan yung bunga nagang sili og kanang kamatis. So gari guys kaya itong tanaw ni atong gipang luto ron bubukaw na ba ni atong sinabaw. Yan na guys ato nang gi luno na katuhang kuan. Katuhang kamunggay. So makapanyudto na ta karon guys sa atong isda. Salami kayo na isang isda Sus, talami sa sabaw. Ninyaw kong nanay guys, si nanay dita ba lamin tato tanan sa kuan ba sa bawan ng isda. Kami kaso mo uli buhol. Kay gusto ko mag-alaga ni nanay unta ba. Kung saan man nga. Makoy pamilya na lagi. So tungwaton sa guys nga mubukaw din siya. So okay naman di kadto pud nga na guys oh. Ika bungag na rin pud ta. Kaluto na rin pud ta og sabaw. Nak, dahil na, pagong kada na kay mga unata. Yan na guys, luto na itong isda. Anja, pat manis dya kahiwa. Agbuntot, among gisalin ni Cristel kay manihapon tos Cristel unja. Ganahan man ang sagsabaw. Anja, among parisan o pinikas nga buwad. So, man among pamahaw ganiha guys, kanang buwad. So guys, mga unata. So, kami raman tulo kayo mas Cristel. Mabindan na mas Cristel na ng isda. Diyan ang atong luto nga kuan. Salamat sa mga grasya Lord sa mga grasya nga gihatag namo karong adlaw. So karon guys, mga unta. Kay upat man ni kahiwa. Ni ko. Naunak. Unang kuan nga kay. Sa kaso ba sa baw papa? Papa. Malamig ang pili oil guys. Gunod pa lang ang lamig ka sa gunod. Pambuk. Oh, mga unta, labi di ka doon sa bawad guys. Basta presko nga isda. Parisan og ka ng buwad. Kaning buwad, pilikas. Hindi na ka doon isda. Hindi ka doon sa parat. Ganahan lagi ta ko muli ron guys kay mag-alaga lagi ta kong nanay then kuan mo gud kanang kay kung importante dari lagi kong buhaton kay Cristel. Cristel nga graduate. Wala pa. Tuhon, graduating. Kasi graduating yan. Sanas Papa Idi. Hay sa ka pa. Hi guys, maniad to na ta. Yung paniad to na. Kaon tanan niyo tanan. Sabaw nga isda. Sunod adlaw na ba ikaw na ba mag-vlog? Ano man? No, sige ko, dere nag-vlog ko. Maulo man ko. Oy. Ang gulo mo kang bayot ka. Ikon, kukol, vlog ka call. Ano man? Oo lang mas kamera. Diba, gulahay bag, diba kung wala mama niya, kasi may mupuli vlog ko. Mawa matantanan, mawas mama.
Sabay, di man natusura, di man na forever ng vlog. Kay forever naman nato sila nga mga followers nga nang kabuutan na naman mo sige. Na naman sila. Lingawon naman minimum din to guys. Lingawon na minimum din guys. Bulag in the mix. Kita-kits na lang sa personal. Wait lang, personal lang. Kontak ko na lang sa balay. Mugulin ako nung mag-vlog guys. Nga nila makon mo sa mga Surprise ba? ito guys. Wamad ka takibaw sa tulang nabuhi. Kaya na, galing kuding kudra. Kuan pa ka nang ngadto pag merkado. Nya. Yung kalitra dahil ka atake. Takibaw. Napasili pa. Asal na tamang ka guys. Napili mo na oh. Suka man na. Ang kabang pa. Hindi kayo na sa sili. Takibaw sa tungkuan ba? Nabuhi. Si Dante wa man natug. Kaya karon kuno guys, musuway kuno sila og panagat papaidi og si. Kasi papaidi hapdi ra dun na trabaho. Mga alas 12. Kuan na sida ka nang kup na. Ito ito brama lang. Grocer ko isdose. Tagsama ta kay hiwa na ni isa kay hiwa pa oh. Ito nga bang gikuha? May laman dos pister kay kapoy na sila kanang gatubo na sa sige kay kaya sa nakabuan nga sa dukado mamata. Diyan guys, mo try na pud kuno sila pang bingwit. Madula man makasabaw og usab. Ito guys, magkuha na siya ang tawag na undak-undak. So makuha tong undak-undak guys kanang katong puwa lagi nga isda. So try silang duha. Pwede timuban kanila? Ha? Nalagat man sila. Ta? Karon na ako nung tayo masabaw nga isda manihapon, no? Wali ka mang tutuli lagi. Ha? Mo katutulihin ni ate. Hala, pagamping mo ha. Ana ramos kuan daw. Anas daw ramo. Agay dati. Di mo kumukuyog. Tanawas dan di mo. Kalabit na po na. Uy, ikaw, wala ka na dagbagsay, nak. Wala ka na dagbagsay. Di mo kumukujog. Taka lang ka danti. Doon sila managat. Kaya rin na masabaw. Tagbo na. Tagbo sa danti guys. Oh. Mau naman na sila ikuha. Nako dari katang nila kay. Oh. Dali tabangig, Alsa. Dali. Ah. Sakay. Gusto na siya mo sakay. Dali ah. So guys, namalik sila kay lain nagdagat. So wa sila ikuha nga isda. So para lupig-lupig dis danti guys oh. Ni iza ra din ka kiat sa nga tanan. Jadi manis Nicole pwede mo alsa. So ako mo alsa na ng bangka kay bagura ba sa gibunutan og ngipon. Para dali para nalagat ra.
Isa! Lagi. Dada sa dito kay ba kuan ko, iyan na po ko nga hugon.